May gabi sa tanan ha, sa itong mga kaigsunan, may gabi. Og sa atong mga kaigsunan nga namino karon nag-view sa itong programa. Ang programang Their Heart Kuya Nick. Inyong alagad sa kanginan ha, inyong kauban Nico Fernandez Casal sa itong mga kaigsunan mga sukin na itong mga paminawan. Welcome no, sa itong programa anining oras sa karon. Standby mo karon gataod-taod atong hatagon og pagtagad. Ang usa ka kaagi sa kinabuhi sa usa ka dalaga nga naila sa pangalan nga Michelle. Okay, ato nang pagasugdan ha ang istorya ni Michelle. There kuya. Maayong adlaw nga na kaninyo. Obrasab sa mga suki nga nagasulod na kanunay sa programang The Heart Kuya Nick. Nagapadangatid ko sa kong istorya sugilanon nga na kaninyo. Gumikan kay gusto na ko nga mahatag og pagtagan. Kabay na sa kong problema karon. Matawag ko ya nga pait kayo ang akong sitwasyon karon. Gumikan kay ano na ko anak. Apan wala yaban. Tawagan lang ko sa pangalan niya Michelle. Usa ka 21 anyos. Nagapuyo ko sa Barangay Ampayon, Butuan City. Kini akong istorya kuya. Nga akong gipadagat nga na kaninyo. Kabahin kini sa akong nahimong karelasyon kaniadto. Gatawagon ta lang sa pangalan nga Aldrin. Kini si Aldrin kuya. Huwag ko magdahom nga mao ni siya ang akong mamahimong hinigugma. Gamikan kay sukad pa kaniadto sadyang nag-uban mi sa usa ka kompanya. Wala gid ko gusto ni kuya. Apan dako lang akong katingala. Kamikan kay miabot magid ang panahon kuya Nick nga nangulit tao si Aldrin nga rikan ako. Muna nga ito nga tungura kuya. Sadyang nangulitaw siya. Sa primero kuya, abibaya ninyo, galikay-likay ko. Pero, miabot magandang panahon kuya nga, marabag may bati ko og gugma nga ito kaniya. Muna nga ito nga tungura kuya, ako siyang gisugot. Gamikan kaya nakita man ako. Ngito na kang Aldrin. Nga seryoso siyang garikan ako. Munang nahimo gid mi nga maraguyab ni Aldrin. Nya nga tungora Kuya Nick. O gutod man. Matawag ko nga sweet kaayo si Aldrin nga rikan ako. Gani walay mga adlaw kuya nga dili mag-uban ni Aldrin. Kamikan kaya para kanako kuya. Gusto man ako siya nga kauban permi. O gatod man. Netong tungura kuya. Sa daga kamera ni Aldrin. Gani daghan ming mga plano ni Aldrin
Gusto na mo nga makaangkon mi og anak. Og gatod man dito nga tungura, plano pud mi nga magkapakasal. Pero gumikan lagi sa kawadon kuya. Mo nag mas gipili na mo nga mag-uban mi sa usa ka balay bisan wala pa mi kasal. O gatod man niya itong tungura kuya, abi baya ninyo nahitabo gyud nga nakaangkon mi og anak ni Alden. Pero sobo lang kay palandungon kuya. Sadyang miabot og 2 ka tuig ang among anak. Dako lang akong katingala kuya. Gumikan kay adunay babae nga miduol nga dikan ako. Nga matod pa niya nga asawa daw siya ni Alden. Datong tungura kuya, iba ninyo. Nakugang ko. Natingala ko. Gumikan kaya wala may ko magtuo kuya. Nga dako lang nga minyo si Alden. Nasakitan niyo kuya. Gumikan kaya gipatuo ko ni Alden nga wala siya kabilinggan. Pero ang tinuod kuya, aduna lay siya 3 ka mag-anak. Nyatong tunggar kuya, wa ko'y dahib. Gumikan kaya sadya akong gitawagan si Alon. Nangay isag suri nga rin ako. O gatod man, sa ako nga pagkapaulit ito na sa among gagipuyan. Nasakitan to kuya like. Gumikan kaya wala na ang mga gamit. Mga sanina ni Alden. Og matod pa sa among silingan. Si Alden nagtugon daw nga to kaniya. Nga mo paulit na kini. Nga to na sa iya nga pamilya. Nasakitan ko niya itong tungura ko. Pag nga mong anak kuya, gibilin ni Alden nga to na sa akong ina. Abi bayad ninyo kuya. Sakit ka ay. Gumikan kaya wala ko bagdahom kuya. Gagiila dari ko ni Alden. Ganit niya itong tungura kuya. Gibasol ko nga tunasa kong magidikan. Gabi kaya matod pa nila kung nga nagpatuo pa lang ko nga tunasa ilang gatambag ka na ako. Dili unta ko baging ani. O gatod man, nining nga mga parang kuya ni si Alden. Wa na ginagapakita. Sa parang niya akong tawagan siya, di na niya to bagong. Message ko nga to kanya nga, bangay ko panggatas nga to na sa among anak. Apan walay reply. Si Alden. Nanglibog yung kuya kung nga unsa ako ang yan mo. Ilabi na kaya naundan ko sa kong trabaho. Kaya kung trabaho ko, wala maya mabilin, makabantay. Nga to na sa akong anak. Huwag karon ko yan na ako nagkapuyo nga to na sa akong inahan. Ginatunta nga kini ako nga kaagi karon. Mahimo ning sumbanan nga to na sa uban. Nga unta alisar sila mudahot og gugma. Mangulitaw nga to kanila. Kinahanglan nga susihon sa nila kung ang maong lalaki wala ba iya kabilinggan.
Kuya Nick, palihog lang. Tabangi og tambagi ko ninyo. Kini inyong katampo, si Michelle. Okay, Michelle, no? So, daghang salamat sa imong pagsalig o pagpadangat sa imong istorya sa imong kinabuhi. Diri sa tulumanon ag programang Their Heart Kuya Nick. So, muna karon wala gingon naging matod pa sa istorya ni Michelle nga kinatunta ang uban dili mahimong masusama gadto kaniya kay tinuod yun na hastang sakita o gamatod pa ni Michelle unsay iyang angayan ngay mo siguro gugmahan pa siya sa maong lalaki nga siya Alden unya ginabasol pa siya sa iyang ginikanan nga kung nagpatuo pa lang kini nga to sa ilaga tambag siguro way problema malagingon na Michelle sabta lang nimo imong ginikanan sabto nimo imong ginikanan gamikan kay normal gina nga motambag imong ginikanan walay ginikanan nga maadto sa kalautan maalaot ang ilang mga anak motambag gid na kung unsay makaayo kay naagian nilang tanan mga kasakit mga kapait ikaw bata pa ka normal gid na siguro para kanako ako ikatambag nga na kanimo sa taman minyo man si Alden siguro tan-aw nimo kung susiho nimo kung si Alden naabay trabaho kung nay trabaho pwede ka makapangayo og sustento pwede nimo siya ireklamo kung dili siya mo hatag sa iyang sustento madaot man siya nga kompanya kay normal gid na mo sustento kung sa pigas nga bay kung wala po'y trabaho si Alden so siguro ang imong himuon hangyoon nimo siya ga bisang gamay makapadala makasustento ngadto na sa inyong anak nga duha ka tuig so kung ingon na lang siguro unya ang pinaka-the best na mo himuon niya na kung aduna kay pagbati ni Alden mubuo na lang kay basing maabot ang panahon nga mapareha sa uban nga mao lagi na napay pagbati bisan man nga adunay kabilingan ang usa ka lalaki nakigbalik naanakan pag-usab nagkabulag so daghan ang mga posible nga mga pangtabo kung aduna pa kay pagbati ngadto na ka Alden malagingon niya ayaw gid putla kung unsa manggali ang gaimong mga pagbati ngadto na sa mga lalaki kay nailad pa ka sa primero magpailad na po ka sa ikaduha gayon so kinahanglan nga kung aduna kay kining gugma ni Alden ini mga panahon na mas maayo gid nga wad-an na moro na pinaka-importante kayo Michelle gabikan ka wa man kay mahimo na amlay kining pamilya ning tawhana napay tulo ka mga anak so ingon na lang paningkamot ka manarbaho ka muhangyo ka sa imong ginikanan nga ibili nimo imong anak aron nga pagkapanarbaho ka mabuhi nimo kunya Michelle ampo lang gid mo na pinaka-importante ampo sa labi nga makagahom sa tanan kaya mo na gingon kitang tanan nga nagapakabuhi ng ibo sa kalibutan alo na tetag sa tagsa ka magproblema importante magid ni anak kana bitaw nga kantigo ka imong ihagba ang imong kagalan kung unsa ka aya na pang-ambisyon og lako gamikan kay miagi man ang anak kanimo problema mo ang ambisyon pero kanang ma-ambisyon ba nga makayaran nimo ingon ana lang muna yung pinaka-importante kayo kung unsa man imong naangkon karon nga kapakyasan
mo nag-ingon nga di lang kana dili lang dili lamang di ra kataman na dili lang di ra kataman na kumikan kay dagan pa nga mga panahon, bata pa ka, dagan pa ang imong maagyan sa imong kinabuhi. Mo nagingon nga laban lang. So dagang salamat Michelle, natunta nga makamove on ka sa inyong panagbulag ni Alden. Arigla ang mga bata o inguman arigla ang imong anak o ayaw sa pagsunod sa laing relasyon. Focus ka sa imong anak kay aron nga maoki ang tanan, makamove on ka o dili na masuko ang imong gidikaran nga kani. Daghang salamat Michelle sa atong mga kaigsunan, mga suki na itong mga tiga pamayan. Daghang salamat sa inyong pagpamina, pag-view sa itong programa, ang Dear Heart, Kuya Nick.